Aba nga, nagakumpra daw ka diri durian? Pila day mong kuha sa ano, kanang kuyat? Pindi mo na sa running price mo ito. Karon? Wala pa man tayo dito ng sipon. Gani. Pwede pa tanaw na mo te. Naga-pan jud ay mo dire ka kumpra jud ay mo. Pakyo ko. Napakyaw ay. Ora man na akong panggo. Ay. Sige, sige. Sa magpet? Kita magpet? Oo. Dapat sa magpet. Sa Mateo. Ay, tanaw na mo te. Ay, kani manggod ka nang nakuha lang namo ni ba nga ano nga kanang prinda god. Bago. Ito kan ako ng harvest. Ay, kamo gud ka balo kay dito ta namo sa town i-deliver ba. Yan namin nakaingon nga diri daw na ikakuha. Ah, diri te oh. Ulo ko te, kala abre te. Birahan lang ko ni Mami. Sige lang kay mo mang ano pakyawon. Dari lang oh, birahan lang niya patas. Ah, bira, oo. Right! Happy birthday! Wasn't expecting. Happy birthday! Relax na tiya. Happy birthday! Thank you, Mama. Pangarap mo din. Manamukha na kami. Ano kayo kay? Ano ko sipon kay klata? Happy birthday! Joke lang. Dere. Naa sila, ma'am. Naay po mga ison. Ay, wala Sir Jason. more na lang. Tawag ka si Happy 47th birthday. 47, no? Okay. Isbog dito, te. Maulog ka dira. Ang surprise, gikan sa imong anak na si Sir Jason o si Ma'am Marnie nga nasa Singapore, no? Okay. Ma'am, wala man sila yung message sa gihatag. In behalf sa imong igsoon, ikaw na lang personal message para kay Mama. Ta? Naa siya? Oh. Dara ma'am, oh, naay mensahe para sa imuha. Sir, message nimo para sa imong mama po. Thank you so much. I miss you po. Hindi ako kalimutan eh. Mas hindi pa kumili. Miss ko lang sa imo. Mabigyan ka. Kayo dalawa po. Hindi ko nagkalimutan. Thank you. Ingat kayo po. Marnie, thank you so much. Salamat po. Ay, salamat po. Ma'am, oh. Okay. Magmapil man tag kahilak ni mo, ma'am, oy. Okay, sige. Ma'am, pinangga kay ka sa imong mga anak, no? Kay bisag na sila sa layo. Aning kamot gid sila nga mapaabot sa imuha ang ilahang love. Sige, magkanta sa tag happy birthday. Kanta sa tag happy birthday, ma'am. Nasaan pa ng daan? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
happy birthday to you. Okay, birthday wish. Hey, happy birthday. Kami di ay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalibay minonga kami ang napili sa imong mga anak para magatod karon og surprise dire og nagtuod jud ka na Dorian. Nagtuod yun. Okay nya, nalipay ta karon wala. Sobra. Okay. Na surprise gid ka te, wala jud ka nagdahom. Ay, unsa anda nato dira? Dati, sige pilitso niya, dito. Sila sa kay murag kuwan kayo. Oo, naigipadala ang mga pagkaon no, imong mga anak o hinaot nga mayong panglawas ng permi o daghan pa gyud nga katuigan ang moabot. Happy birthday. Happy birthday. Oo, palakpakan nato si ma'am. Happy birthday. Birthday pa man ka 47 di oy. Mura ra maka 35. Ikat lang ko Oo. kayo. Ay, nasi sir. Natap. Pinako sa ano lang ako na. Gusto ka makalain na. Ano ko siya. Ay, sa Facebook ba ni mo? Makakita ka sa Facebook? Yes, po. Ah, Ano kasi oo. kaya pala ang ako ko na na-ipin sa pero nabisi lang ko. Wala na ipin. Ah, dire ka banda. Surprise! Galing to sa Sweet Joy Wheel of Surprise Kidapawan. Ang saya, di ba?